Hello mga bay, nami karon sa Senior Santo Niño. No? Diri sa Subo City. Mga balibot. Nice kay wala pa mi nakapa-picture. Ako mga bandi, diara silang tulong. Isom ra ko dito tulong. Cameraman. Nagmasupo kay na sila kay biniara na kayo dito. Paita ni mo na tay kamo lang. Mapugos gikuot ang tinaguan. Paabot pa mi ana kung amo mga bay, tulo ka buk akong amo. Usa, duha, tulo. Tulo ka buk amo nako, be. Nidagan ang usa mga bay, no? So dara ako mga amo. Taw na mong ko raplin. Dali pakita na ako. Tuyok na ni mo. Dayon, de tansa. Salamat ko. Dako aning atong banggitan ng mahigala no, labi na ni si Bay Snooki, si Monster sa iyahang pagpadayon namo sa iyahang maanindog kay nga panimalay. Okay, salamat. Og labaw sa tanan sa amo ang tour guide no, katong naka-green. Naka-green. Hilumon kini siya karon no, hilumon mo kina siya. Pero kung makabangka nag-istorya, pildi ang maglagot. So, salamat kay ko sa among tour guide ug sa tagiya sa balay nga among gisakan. Ug antod Martes na lang mi diri. Kay kuan man di Semana Santa naman di ay so kinahanglan nga gabiyahe nami to Davao kasi Martes sa hapon para di mi maabtan og kuan Biyernes Santo kay daghang mi kay ilang tawo. Ang kamot mi ani nga makalarga mi karong Martes puhon. Og di alagi mi nang lakaw mi gikan sa asa Binglanilla. di katanya dili sa balay di Tungkil. Tungkil. Gikan mi sa Tungkil, nag-tricycle mi paingon sa Minglanilla. Ingon ko mahal kayo ang pliti bagay layo-layo. Barato ra man day kayo. Dayon from Minglanilla nag-multicab mi paingon sa ato Karangalan. Labangon. Labangon. Then pag-abot na mo sa Labangon, Sakay na po may para kolon. oh, sakay na po may para dili. Sa kulon dili sa inyo sa Dominio. O sa kulon do tananaw. Oh. Sa kulon na mi na okay, nag-inquire mi dito ticket going to Davao. So, mo lagi ni nagpaabot mi karon. Sila nga. Saan na yung ikan? Hindi lang managot. Okay na ka, sir? Sir? Sir, okay ka na, sir? Sila na akong amo, eh. Butang kay stalan. Matindog na kay Mubik. Abi na ka picture na. Ha? Saan ka na do? Abi na ka picture. Mama, pailan. Wala man siya tubig na kuwan. Sige, ikuan na to. Ikuan ko, i-focus to sa inyo sa sige, sige. Tara, tara, mangihis sa aming mga bay.
Yan na ka kay mangi tawiw ka nagos kuya. Yan na ka bagay mong sandal na hilis na. Basi manghihis siya, panghiya na lang. Ha? Ngihisap ka? So, there may mga bahay sa Santo Niño. Guide of God's children ready ay to humility and service. Dara ilahang palibot. Plaster, samtang na plaster pa ang usa sa tuang mag-picture taking pa mi. Duha ka artista no, mga bagiitang mga higala diri. Dara ang Senior Santo Niño Chapel. What's that? Akong princess, excited na siya sa picture taking. Hi, hello? Hi. Hi, Angel. Nanigra nagnilaag. Hi, my Rafi boy. Asa si Kuya? Hi, Kuya. Tapos na yan. Gusto ro ba na ang puno na nang gatapat? Kay butan do kayo. Ha? Dara sa tubangan butang lin. So dara akong kameraman no, kung ikagaw. Diyan mo akong gikuyog para mag-picture na mo o mag-video. Basilica del Santo Niño. Okay, plaster daw. Hala, sige, napasulo tawon. Orya, buyag. Okay na? No, siya may nahubog minas kong luyo. Okay, Senyor Santo Niño, manglakaw na mi. Salamat kayo. Wala na, nasa na. Sa pagiya. Naduli na. Dayon. Ato daw mi sa langob sa Guadalupe. Asa ni si Kuya? Tara na lang, tara. Hindi, magkuansa ta lang. Holy water. Holy water. Magbaybay ka niya. Aman, wala. Tara, tara. Dali, holy water. Mag-sign of the cross. Sakta. Ha? Kuman na, mao naman tugod. Dali. Ang Senior Santo Niño. Oh, dito ka Jill tindog. Tindog. Guwapa ni Angel. Oh, ikaw rap, ikaw. Dali eh. Smile. 1, 2, 3. Ikaw ya, dali ya. 1, 2, 3. Smile. Oh, sige. Okay na. Mana mag-sign up the cross? Tubang dito rin. Mana kaya sign up the cross? Oh, tara, tara, tara. Manta. Dito sa langob. Langob sa Guadalupe. Ang mga bandi tawon. Bahalag kuan kay ni mga amuhan ni. Mga Lapit ba? langob lagi sa Guadalupe. Si Tita Jean rin kabalo. Siya may atong tour guide eh. Diya kas kung luyo ya, hawit kas kung luyo ya kay ang bag na to. Nakuutan ta. Dali, dali, ay init kayo, init. Hindi, sakay namin para Guadalupe. Alright. Bibi asik, inaw rin aron live. Oh. Bibi asik. Imo na ko ipapreso, wala pa kayo isuyok dili. Family na rin ba? Oh. Sila mingo ila di ba kila ka ni Duanta San? Oo. Duanta. Duwanta ni Dwayne at saka si Chanta. So ni ato sila kaibigan. Tapos na lang niya. Okay. Ingon
man mi karon mga bay sa Langop sa Guadalupe. Oga, wala di ko idea no. Asa ni dapit. Sandik lang mi sa muang tour guide. Ito raw. Taas kay ilok. Ipahungaw ang ilok. Siya ang amuang tour guide rin kaya wag gini alam mag-resibo. Okay, na mo na og. Init kaya lang no, balin dito. Uya. Ikaw, balin dito, inita. Ito, tumoy. Sus, gusto mo dikit mo katulong ni mo? Ito, di mo mabuhi-buhay yung katulong. Yung ana, binaki na may bakbak dire. Pagtarong dili nga ana maglingkod. Ciao, nandito po ako. Ciao, nandito po ako. Patay na mo pa na yung vlog. May gaya na nga. Prangka kayo sa tubangan sa kamera. Kasi magpabilin-bilihin ka. Magtalikod, wala na. Berhin, no? Berhin. Mas nindot man gani. Unsa ni? Welcome. Welcome unsa. Wa may sumpay. Welcome raman to. Welcome. Saan naman yung lugar ra? Ha? 20? Okay, welcome ra ilang gibutan. Walay 20. Mo ni ang plaza sa Puente. Robinsons. Alright. Diri gid ang sinulog. Magtuyok-tuyok dire. Tapa kung usa ka amo pastilan hayahay kay kinabuhi murag na siyang pagalingong balay. Sir? Sir? Wag yan. Hirit. Wala ka recover sa ice cream. Hirit pa, di ko pa ma. Palitin pa ko ka ice cream. Sorry, ikaw. Ay. Kaya pa man, apa man makot. Kani mga pine tree? Ano yung mga kangho? Kuya? Ala, tubig. Nagsugod na kuya. Ice cream? Traffic mi gamay mga bay, no? Di ay ginagalimti kuya ha. Oh, ay ginagalimti nga si Tita Jean ang Inday Green. Namunit yun og 21 katayes kanding. 21 de. Para nimo kuya. Ay gikalimti si Tita Jean ha. Ipunitan kag tayes kanding. Balos ka dito din. Oh. Eskwela juga tarong kay maprofessional ka. Ikaw mo ilo. Magilis. Magilis sige. Dala trapo na to kuya. So, mag-nurse na lang kaya. Oh, wipes. Ito ma'am, kumusta ma'am? Katulgon? Katulgon, manahalinig, binditas lukay? Ako, yung tawon. Da. Naluyag pananggi. Ang usa taon ako kaamot. Ito, pinapatong kayo ang tiil sa pikas. Wala na rin yung balot. Namuy po siya. Butang ang tiil sa pikas.
Ganyan, nagot, may gibiyahan na muna. Ano suno? Higa siya. Nalantawan ako nga, naglingi-lingi na sa gawa siya. Wa naman ko yung mga kauban diri. Kuliyawan siguro siya ba? Ang gigil siya, balikin ito kay nagawa sa gid. Traffic pa may mga bahay, no? Kalu. Wala iya. Orang mo bigyan gapon. Pero kay ala, wala sila. Pati ba doon? Babae, mag-vlog. Hindi mo kayo nakapi. Kapalan. Oo. Asukal. Nang wag kaya asukal. Ani? Kana. Jill, oh. Saging. Naon tayo mga bay. Pritong saging, dagko kayo. Di sa magkakapayat ang saging, dagko mo kayo. Amo ang saging, piyasot man. Pila tanan? 3. 5. Nita. To mga kong glasses. Kapawit. Tara. I-focus ang kuwan ba? Ang saging guwapa ra ba ang tindira, oh. Asa mo sa? Kurya buyag, birnis sa baron. Aw, sa lawar. Sabado. Ang una-una ko sa. So yummy. Yummy kayo. Pastilan uyan ning katulong ta eh. Di ba hana natog dala sabitan pata. Halayan pata. Ito niya. Ay, ko na click number nila. Bulot unta. Ini dalan mga nga among ginaog. Paingon ni sa langob diri sa Guadalupe. Unya nalangan mi diri karon kay naay balay sa Lampinig gibatos mga bata. Ani nga pasuhan sa nao daghan na kay diri nagtapok. Kay nalangay kay kuan. Hala. Kuha. Hala. Wala. Kuan ang napiit. Napiit. Manainahan. Ay, napiit sa sira ba? Apli ang ana. Para mo kuan. Igluhag. Dili matuod ng sira. Dili matuod. Ipabos ng ulo. Tuod ang git oy. Ha? Anang git. Abli man ang sirado man. Na tuwa na ni Kirin no. Igluhag. Sa YouTube ya. Eh, purple. Bakit? Utoy. Utoy. Hey, kasut lang. Di mo makot. Diguan mo na di umak. Dili mo mak. Dili mo mak li. Sige na, dili mo mak. Mama, basta malugpitan siya. Ay, napakan mo yung kuya. Aray. Aman. Gilugpitan talin mo. Wala na Aman mo. Dara man ko diriya. Ya, i-post sa niya sa YouTube ya. Ay sa YouTube kaya. Ano? Pero kung mo, parang nagka-grade may YouTuber. Loyoy. Apolitik video. Awas ko. Sino di man umakot? Dili lagi mamak. Dili mamak. Lagi hilap ninyo para di mo maak na to. Tani. Dili. Sugar kayo? Aman, tabali. Naya chopper!
karon sa langog sa Guadalupe. Nakaligtas na mi sa Lampinig. Jin, dalawa yung gilaktan ko no. Sa akin ng taig yan. Kami yung kuba na to. Dalawa sa aga. Padali na tama. Rupig magkasal kahit. Tayo. Hala! Hala ka. Libuya oh. Libuya. Sige, pante. Pante, gala. Ay, sorry po. Siyempre, pag-exercise ni. Meron yung mga niwang. Gahapon exercise karon, exercise ya. Meron, exercise niya po. Kasi hindi siya balantiyong. Balantiyong lino. Balantiyong. Pag mountain hiking na to. Siyempre, uli pinsa ito sa tour guide. Yung hatag alon, bahala na siya dyan. Ay, lamang. Oh, tanawa ang tour guide. Nangyita na. Sugawa mo na ni Gana. Kaya. Ito na kinamuyo, ano? May kay maayo po ng dala, no? Oh, namdi kasada diri. Nami kasada. Anak mo yung gyanan. Ayan! Ang balik na, kinikuha naman ang 12.40. May yung natin magyan ng mga ginanggal. Stop sa yan na sa Our Lady of Guadalupe Shrine. Bukan kayo nanilig kuratling sa sapa. Tulay, hindot, no? Iginalublang ang kilig. Our Lady of Guadalupe Shrine.
Morning star, help of the sick, forgiveness of sinners, comforter the afflicted, rest of Christians, queen of angels, queen of patriarchs, queen of prophets, queen of apostles, queen of martyrs, queen of apostles, queen of virgins, queen of all saints, queen conceived without original sin, queen ushered into heaven, queen of the Apostle Rosary, queen of the family, queen of peace, love of God, you take away the sins of the world, spare us, O Lord. Love of God, you take away the sins of the world, which is neither us, O Lord. Love of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be worthy of the promises of Christ. O God, who is begotten Son, by His life and resurrection, has purchased for us the reward of Sa Guadalupe sign. Mat ano ko ka. Nakalimot ko mabatayan dayong ulo. Lalo na pa ko.
puso. Dalawa sa aming kasalanan, pinalihan kayo ng ganahan. Upang makatibang sa kanilang mga kasalanan. Pinagin kayo kailangan larawan na maglunas sa aming Pwede unahan. Okay. Mag-try lang pass. Sister. Ah. Buka man, salamat. Mga bay katong dalan nga among giagian, paingon to sa Temple of Taoist. Muna ni? Or dili?
Ano sabi niya? Ang Temple of Taoist. Pila si 75 pangagi kay Mare? Ah, sa sud pwede ay. Temple of Dia. Taas ko itong oras. 75 plite. Kami ko to. Bye. Bye sa bye. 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 Bye-bye. Bye-bye. Bye. Oh.